Okay, sa mga nangagi nato nga mga pagtulunan, hataas na gyud ang atong naisgutan mahitungod ining 7 ka tuig sa dakong kasakitan. Kaning moingon tag dakong kasakitan mga igsoon, mao ning gitawag nato the Great Tribulation. Nga grabe nga kasakitan. Nga diin sa Daniel 9:27 nga atong gibasa, mao ni dinhita magkutlo o magsugod sa paghisgot nining ato ang sugilanon. So ang kining maong bersikulo mga igsoon naghisgot kini mahitungod sa lig-on nga kasabutan nga gihimo sa Antikristo. Nakaila mamog Antikristo no. Naa si Jesucristo, naa say Antikristo. So sa ato pa kaning Antikristo kontra ni sa Ginoo. So naghisgot kita mahitungod sa lig-on nga kasabutan nga gihimo sa Antikristo tali sa nasod sa Israel. O kini nahitabo mga igsoon sa pagsugod sa 7 ka tuig nga gipropesiya ni Daniel sa tribulation, sa kasakitan nga mahitabo nga masugamak ug maato experience sa atong kinabuhi, no? Mao ni ang paghisgot nga gisgutan nila sa una nga adunay peace treaty. Apan kung atong tan-awon mga igsuon ang bersikulo sa Daniel 27, wala gyud tay makita diha nga dunay kalinaw o dunay peace treaty. Duna siya gihimo nga kasabutan apan dili kini kasabutan nga aduna sila'y peace treaty nga kalinaw, kasabutan sa kalinaw kundi kasabutan ni diha sa iyahang pagsugod sa iyahang pagdala unya og kalisang dinhis kalibutan. Dili kini kasabutan sa kalinaw kay wala mo kitay makita sa basahon. So unsa man day ang kasabutan nga buhaton sa Antikristo? Kani atong giingon si Antichrist. Ang Antikristo na ning kamot sa pagtuman o sa pagtuman sa moderno nga pakisaad. Kaning pakisaad mga igsuon mo ni iyang pagabuhaton ngadto sa templo. Gipaabot ni sa mga Hudiyo nga himuon sa Mesiyas. Mao ni gipaabot sa mga kaigsuonan nato nga mga Hudiyo nga buhaton niya sa katapusang mga adlaw. So ug atong tan-awon sa Jeremias 31:31 nag-ingon, tan-awa ang mga adlaw nagsingabot. Nagingon ang Ginoo, nga ako magbuhat og usa ka bag-ong kasabutan uban sa balay sa Israel ug sa balay sa Huda. Kining moong bersikulo mga igsuon mo nagigunitan sa mga Hudiyo nga moabot ang takna nga kani mahitabo. Ug sa dihang misulod ang Antikristo, mao ni gitan-aw nila nga bersikulo nga si Kristo o ang Mesiyas kana ang moabot nga mao maghimo og bag-ong kasabutan tali sa nasod sa Israel. So kini nagsugyot nga papagalig-onon ang kasabutan pinaagi sa ilang pagsugod pagbalik sa adlaw nga paghalad kay naputol naman ni siya mga igsuon sa dihang napildi na ang Israel. Dinhi ang Antikristo naningkamot gyud sa pagtuman. Naningkamot siya sa pagtuman sa gidahom sa mga Israelitas nga gidahom sa mga Hudiyo sa bag-ong kasabutan. O kaha ang pagbalik sa Mosaic Covenant kay nawagtang naman ni siya o kini nagpunting kini sa sakripisyo kay kung walay halad lisod kayo pagtuman sa pakisaad ni Moises. So sa ato pa og kinahanglan dunay pakisaad aduna gyud templo nga pagahimuon. So ang mga sa hunahuna sa mga Hudiyo ang pagpasiguli sa adlaw-adlaw nga halad sa templo makita nga kini nagpamatuod nga ang Mesiyas miabot na. Mao ni gihimo sa Antichrist nga haron siya mo'y tuhuan nga mao si Kristo. Nya mao ni himuon sa Antikristo sa iyang pag-angkon. Atong paminaw sa iyang pag-angkon nga siya ang Jewish Messiah. So nagpaila siya nga siya ang Mesiyas, no? So nagdahom gyapon ang mga Hudiyo, nagkita nila ang Antikristo, nagdahom gyapon sila nga buhaton sa Antikristo nga nagpaila nga Mesiyas ang eksaktong mga butang. Nahibalo mga igsuon sa Daniel 9:27 sa atong gibasa. Nagingon nga buhaton kini sa Antikristo aron makumpirmar sa pagisaad ug pagsugod sa adlaw-adlaw nga sakripisyo. So ang ilang gidahom nga buhaton sa Mesiyas nga moabot, buhaton ni sa Antikristo aron nga sila magtuo nga ang Antikristo mao gayud ang Mesiyas, no? Apan kung imong tan-aw ng scripture mga igsuon, kining mga panghitabo makita nato anaa sa tunga-tunga
Anaa na sa tunga-tunga sa gitakda nga 7 ka tuig sa kasakitan. So naay mga butang mga panghitabo dining bahina dining dapita sa tunga-tunga sa tuig. Unya dunay mga timailhan nga atong tan-awon sa tunga-tunga niini. Ug kini may kalabutan sa ato ang giistoryahan o sa atong gisgutan o sa atong gitun-an nga katong gitawag nato og rapture, no? Ang una ana sa 5 ka mga panghitabo nga mahitabo mga igsoon, ang una ana si Satanas itambog gikan sa langit nganhi sa yuta. So nahibalo na mo ana. Si Satanas nga gikan sa langit nga nakig-away sa Dios, gitambog sa Dios nya naa na dinhi nato. Dinhi nagilam. Ang ikaduha na ang Antikristo ipadayag og nagdemand siya og nga siya simbahon. So mauna ni siya ang set up ani na ni siya sa templo. Unya ang ikatulo mga igsoon, ang Israel mukagiw ngadto sa kamingawan. O ang ikaupat ana adunay 144,000 ka Hudiyo nga pagasilyuhan. Ang ikalima adunay moabot nga 2 ka saksi nga gihatag sa Dios nga managna o mo prophesy sa 1,260 ka adlaw. So kaning 2 ka saksi gikan sa Dios maghimo ni siya propesiya 100,260 no kadlaw mao ni siya. So atong tan-awon kun unsa ning una mga igsuon kining si Satanas gitambog gikan sa langit nganhi sa yuta. Basahon nato sa pinadayag 12 sitting ato sa 9 nag-ingon dinhi. Unya nahitabo ang gubat dito sa langit, si Miguel ug ang iyang mga anghel nagkigubat batok sa dragon. Ang dragon ug ang iyang mga anghel nagkigubat usab. Apa nabuntog siya ug wala nay dapit alang kanila didto sa langit. Ug gitambog ang dakong dragon, ang bitin nga karaan ug ang ginganlan ug yawa ug Satanas. Ang tiglimbong sa tibuok kalibutan gitambog ngadto sa kalibutan ug ang iyang mga anghel gitambog usab uban kaniya. So tan-awon nato ning bersikulo mga igsoon daghan kini sila, no? Ang ginganlan dinhi nga gitambog dakong dragon, ang bitin karaan unya ang yawa ug si Satanas. So naa na nagtapok dinhi nato sa atong kalibutan. Gisalikway sa Dios ang mga anghel ni Satanas gikan sa presensya uban kaniya. Ug ang pagsubli sa katulo ka higayon ang pulong nga gihulog nagpasiugda kini sa kapalaran ni Satanas. Og niini nga mga manulunda. Giingon dinhi nga gihulog sa ato pa ug asa siya adto na usab na siya maghasik ug maghatag og kasakitan. Unya si Satanas anaa karon sa langit gikan sa langit unya ania na karon siya sa yuta. So sa pinadayag 12 Gs atong basahon mga igsoon ingon dinhi ug usa ka kusog nga tingog dito sa langit akong nadungog matud pa ni Juan nga nag-ingon karon miabot ang kaluwasan ug ang gahom ug ang gingarian sa atong Dios ang kagahom sa iyang Kristo kay gikatambog na ang tigsumbong batok sa atong kaigsuonan siya nga sa adlaw ug sa gabii mao ang nagsumbong batok kanila sa atubangan sa atong Dios. Doon na mo'y nakita ani nga pulong dinhi nga nagsumbong o tigsumbong. Mao ni siya si Satanas mga igsuon. Mao ni siya mohatag og pirmi og false accusation sa mga tao ngadto sa Dios. Mao na siyang gipapahawa siya. Kay kini mga igsuon kining maong klase sa linalang usa ni ka makalilisang nga kaaway. Og muanhi gyud na siya tungod kay wa naman siya hiluna ngadto sa langit, no? Si Juan nag-ingon nga muanhi si Satanas og magdala og kaligut-gut. Tungod kay nasayod siya nga hamubo na lang kaayo, hamubo na ang iyang panahon. Anaa siya sa tunga-tunga dinhi sa 7 ka tuig nga atong giistoryahan, atong gisgutan nga hugna sa rapture ug mao ni ang iyang buhaton. So atong tan-awon ang panghitabo nga atong gitan-aw sa 7 ka tuig ani anata dinhi sa 3.5 years tunga-tunga na sa 7 ka tuig sa kasakitan sa tribulation. Pinadayag 12:13-14 nag-ingon dinhi. Og sa pagtan-aw sa dragon. Kay balo na mo ang dragon, gibasa na ni.
Pagtanaw sa dragon nga diha siya itambog sa kalibutan, iyang gigukod ang babae nga nanganak sa batang lalaki. Apan gihatag ngadto sa babae ang duha ka pako, mga pako sa dakong agila, aron sila makalupad gikan sa bitin ngadto sa kamingawan. Sa dapit diin sila atimanon sulod sa usa ka panahon, og sa mga panahon, og sa katunga sa usa ka panahon. So, tan-awan ninyo mga igsuon kaning usa ka panahon, og sa mga panahon, og sa katunga sa usa ka panahon, kung ato ning subayon, isuma total nato ni siya, nahibalo mo pilay total ani? 3.5 years. Ni anatas tunga-tunga. Unya ato makita dinhi nga gihatagan og balaang proteksyon sa Dios aron mahilikay sa dragon. Kaning giingon dinhi mga igsuon nga gihatagan og pako sa agila, mao ni nagpasumbingay sa pagulagway kung giunsa sila, ang mga Israelitas, kung giunsa sila pagluwas sa Dios. So lain usab nga posibilidad nga ang agila nagrepresentar usab sa pagtabang sa mga anghel. Mao na gi-mention dinhi ang pako sa agila. O kining aron dili ta maglibog mga igsuon, kaning giingon nga babae dinhi nagrepresentar ni siya sa Israel. Mao ning giingon dinhi nga nanganak og usa ka lalaki, nahibalo na mo kinsay ni abot. Excuse me. So matandi na to ang agila nga makalupad sa kahanginan. Makita na to. Kung ikumpara na to sa dragon nga nasa yuta, mas labaw gyud ang proteksyon sa Ginoo nga gihatag sa mga Israelitas. So dayag ang daghan kay Israelitas nga mukagiw gikan sa Jerusalem tungod aning hitabua ngadto sa layo ug mamingaw nga dapit aron pag-iskapo sa pagpanglutos ni Satanas. Tungod kay gitambog naman siya dinhi sa kalibutan, ang iyang gipanghimo mao na sab ang iyang paglutos ni atong babae nga manak og lalaki ug dili lang siya tungod ang mga katawhan usab iyang gilutos, no? Unya dito kini siya mo iskapo sa kamamingaw nga dapit nga matud pa sa mga komentarista nagingon kining maong managna mahitabo sa kabukiran sa Petra, no? Kaning Petra mga igsuon kun do na tay hulagway dinha sa screen atong makita nga unsa ni ang porma ni ining Petra. So wala tay screen. Okay. Anyway. Sige. Kaning lugar ang gingan na to Petra mga igsuon mao ni ang lugar nga diin nang iskapo ni ang mga Israelitas. Ang usa katong kini mga igsuon mao ni ang gitawag nato og di na musiga. Okay. So mao na siya ang Dome of the Rock. Ang katong Petra mga igsuon katong usa ka lugar nga diin adunay lugot, nga naa siya sa lugot nga giiskapuhan sa mga Israelitas. Tungod kay mikagiw sila, kay nahadlok sila sa mga gibuhat sa mga demonyo og ni Satanas. Apan mahimo usab nga nagkalain-lain sila lugar nga mikagiw ngadto sa kabukiran, no? Pero ang Dios mga igsuon bisan pa ingon ini hitabua, ang Dios nag-amuma kanila. Ngano man tungod kay ang mga Israelitas mga katawhan sa Dios, no? Gihimo kini sa Dios sama usab sa ug mahinumdum mo sa kamingawan. Katong gikan sa Ehipto ang mga tao gikuha ni Moses o gidala ngadto sa kamingawan, gitagaan sila kagawasan gikan sa Ehipto. Ug dito sa kamingawan gipakaon gyapon sila sa Ginoo. Doon na sila pagkaon bisag wala sila gihimo apan nagmasupilon gyapon ang mga katawhan sa Dios. Sama usab sa pagpakaon sa Dios ni Eliseo og nakahinomdom ni prophet si Elias o Elijah. Mao ni siya ang usa ka propeta mga igsuon nga dito sa kabukiran gipakaon gyapon sa Dios. Giatiman siya kay wala man gyud ditoy mahimo. Kining kamingawan din atimanon ang babae sulod sa usa ka panahon o sa panahon o katunga sa usa ka panahon. Mao ni og gitotal nato siya sa 3.5 years. Ug atong balikon sa kanang nakita ninyo mga igsuon mao na siya ang gitawag nato og Petra, no? Naa na siya sa tunga gyud sa bukid, pangpang ni ang wa og tuo dinhi, pikas-pikas, unya lisod kay na siya pag-adto tungod kay gagmay kay nagagianan na naapa gyud sa lugot. Mao ni kana mo nilang agianan, unya maglisod sila pag-adto dito, dili dali makit-an sila
tungod kay kini gamay kay agianan, pero dito na mulusot ka na atong ilahang gitaguan nga gitawag og Petra. Okay, thank you. So, mao ni ang gihimo dinhi sa panahon no kanang 1,260 kaadlaw nga 3.5 years. Kining kalihukan mahitabo sa panahon sa dakong kasakit. Kining dakong kasakit mao ni akong giingon na nga tribulation sa katunga-tunga sa ikapito ka tuig, no? So, ug atong tan-aw na ipulong nga giingon dinhi panahon sa mga panahon. Kining panahon ug ma-mention gani ang Bible mga igsoon og panahon ang gipasabot ani tuig. Sama raw sab sa atong istudyohan sa unang, moingon kanig week sa ato pa tuig gyapon na siya. No? 7 weeks or 7 years. Mao ni ang punto diin kita atong tan-awon unsaon nato pagpakisayod sa mga panghitabo. Pinadayag 12:17 nag-ingon. Atong balikon pagbasa. Unya ang dragon nasuko batok sa babae. Og miadto siya sa pagigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nagtuman sa kasuguan sa Dios og nagdala og pagmatuod mahitungod kang Hesus. Kinsa man ning mga tawhana mga igsuon? Ang mga Kristohano ni, no? Kinsa man ni sila? Gingon din ni mga igsuon nga sila ang mga Kristohanon. Sa diyang wala makuha ang tanan nga mga Hudiyo ni Antichrist o ni Antikristo. Ang iyahang giatubang ang mga Kristohanon. Nibaling siya ngadto sa mga Kristohanon. O atong pakisayran kung unsay gibuhat sa Antikristo. Sa pinadayag 13:2 nagingon, ug ang bangis nga mananap nga ako nakita matud pa ni Juan daw usa ka leopardo. Ang iyang mga tiil daw mga tiil sa oso ug ang iyang baba daw baba sa leon. Ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug ang dakong kagahom. So kining dragon mga igsuon mao ni si Satanas ug kaning mao ni ang Antikristo nga gihatagan og kagahom ni Satanas. Tungod kay kining dragon mao man ni si Satanas iyang gihatagan og gahom Antikristo. So doon na pagyudili maayong balita nga niabot mga igsuon. Matud pa sa pinadayag 13 city nag-ingon. Siya gitugutan usab sa pagkigubat batok sa mga balaan. Kinsa man ning mga balaan? Ang mga santos, ang mga saints o sa pagbuntog kanila. Gihatagan siya o gitugutan siya sa pagbatok sa mga balaan unya buntogon pagyud sila. Pildihon pagyud sila. O kaniya gihatag ang kagahom ibabaw sa tanang kabanayan o katawhan o pinulungan sa kanasuran. So tanan way pili. Gihatagan ni siya. Gihatagan siya og gitugutan usab siya sa pagigubat sa tanan ng mga katawhan. Sumao ni ang nahitabo mga igsuon. Excuse me. Ang nahitabo ani ug atong ibalik ang atong gisgutan gitambog siya gikan sa langit. Pag abot niya dinhi sa yuta, dunay niabot nga dakong kasakit. So ang mga Hudiyo nang nikagyo ang mga Hudiyo apan giprotektahan sila sa Dios diin sila nagadto og nanago. Unya kay wala nanago man ang mga Hudiyo kisa may pahungawan ining mga pintas nga Antikristo. Gilutos niya ang mga Kristohanon. Kita na mga igsuon. Kauban na nato mga kaigsuonan na nato nya gingon pagud nga buntogon niya sila. Apil ang mga Kristohanon. So mao na atong makita sa ikalimang silyo. Atong tan-aw no pinadayag 6:9 nag-ingon ug sa pagbukas niya sa ikalimang silyo ako nakita nga sa ilalom sa halaran diha ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios o tungod sa pagmatuod nga ilang gihimo. So mao ni ang kasakitan nga mihugpa sa 7 ka tuig nga gitagana o nga gipropesiya ni Daniel ala sa dakong kasakitan. So mao ni nakita ni Juan sa pag-abli sa ikalimang silyo nga ang mga kalag nga gipamatay tungod sa pulong sa Dios o tungod sa pagmatuod nga ilang gihimo. So ang ikalima nga silyo mao ni ang naa ang mga martir. Niyan hibalo mo kinsa ni mga martir mga igsuon, mga Kristohano ni nga gipamatay sa Antikristo. Ang adlaw sa Ginoo wala pa mahitabo katong atong gitawag og the day of the Lord, no? Katong kasuko sa Ginoo. Dili pa ni siya mao mga igsuon kani mga panghitabo kay kining panahon na
dili kini kaligut-gut sa Dios kini mga panghitabuan nga daghang gipatay ng mga Kristohanon o mga Hudiyo. Kini dili ni kaligut-gut sa Dios kundi iya ni Satanas nga binuhatan. Grabe kayo ang iyang gihimo dinis kalibutan mga igsoon. Matod sa pinadayag sa SJs, ug siya nagsinggit sa kusog nga tingog nagingon, o Ginoo, balaan ug matuod hangtod kanus-aba nga ikaw dili magsilot ug manimalos sa mga nagpuyo sa yuta tungod sa among dugo. Ang mga gipang martir mga igsoon nagsinggit sa Dios kung kanus-a niya panalipdan ang mga tampalasan. So nakita nato nga si Satanas gipapahawa na sa langit. So ang ikaduhang punto dinhi, ang Antikristo ipadayag og nidiman siya nga simbahon. Siya ang iyang alagaran o siya ang simbahon. So ang punto nga kita magpakisayod mo ang tunga-tunga sa tuig. Mo ni ang gisulti ni Pablo dinhi sa taga Tesalonica, ikaduha. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang magpadayag ang tao nga malapason sa balaod ang anak sa kalaglagan. So daghan moingon mga igsoon, mao na ang last days, mao na ang katapusang adlaw. Apan klaro kayo ang giingon ni Pablo dinhi nga hangtod dili pa moabot ang pagsupil o ang pagsupak nga mahitabo ang mga kaaway sa Dios nga mopadayag ang mga malapason sa balaod, dili kani moabot ang adlaw sa Ginoo. Ay kaupat nga bersikulo nagingon nga ang nga nagsupak og nagpataas sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanang gitawag nga Dios o bisan unsa nga gisimba aron sa ingon siya molingkod sulod sa templo sa Dios ug magpaila sa iyang kaugalingon. So sa paghasi nining Antikristo mga igsoon gikan sa tunga sa tuig sa 7 ka tuig, tungod kay kini naghimo man siya og kasabutan sa una sa pagsugod hantod sa tunga-tunga, tungod kay nakita sa mga katawhan nga nagtuo siya, naghimo man siya og mga buhat nga maayo, naghimo man wa man siya magpakita sa iyang pagka-demonyo. So mao ni nga okay ang tunga-tunga di doon na may mga kasakitan sa atong mga silyo nga atong gitanaw. Apan dinhi sa tunga-tunga nagpakita na gyud siya sa tinuod niya nga kolor. Nagpakita na gyud siya sa tinuod niyang bulok, no? Sa ato pang Antikristo sa tunga-tunga sa 7 ka tuig nga gitakda sa kasakitan, muadto na sa templo. Magisgot og templo mga igsoon karong panahon na wala pay templo. So sa ato pa tukuron pa ang templo aron muadto ang Antikristo nga maoy mo deklarar sa iyang kaugalingon nga mahimo siyang Dios. So makita nato kini umaabot pa. Umaabot pa. Unya daghan ang sitwasyon niini. Kini nagsulti ka nato nga ang templo tukuron pag-usab. Diin lain na usab kini nga timailhan nga ato gyud tan-awon sa mga timailhan nga gihatag sa Biblia. So daay mga sitwasyon ini mga igsuon atong tan-awon nga makita nato. Ang kasamtangan nga Dome of the Rock malumpag kini siya. Nakita niyo sa screen? Hayag pa de. So kani mao ni ang Dome of the Rock, no? Kini Israel mga igsuon ang dala ani ang mga Israelitas, pero diha sa Dome of the Rock mao ni ang mga Muslims. So makita gingon dinhi nga ang kasamtangan nga Dome of the Rock sa dihang itukod na ang templo gunubo ni kay nagtuo sila ana diha ibutang ang templo, no? Ang templo pagatukoron sa amihanang bahin sa Dome of the Rock. So dili mismo sa Dome of the Rock, sa amihanang bahin. So ang uban moingon nga ang Dome of the Rock dili na kinahanglan nga gub-on sa pagtukod pag-usab sa templo. So kay giingon man dinhi nga dili gub-on tungod kay ang templo itukod sa amihanang bahin. Pero alang nato mga igsoon bisag unsa pa ang kahimtang nasayod kita nga naagyoy templo nga tukuron. Sa karon sa akong nagiingon, ang kanang templo nga atong gisgutan mga igsoon, ang templo sa Jerusalem, dugay na siyang gilumpag. Dugay na siyang naguba. Og nahibalaw mo mga igsoon nga ang kanang ikatulo nga templo nga tukuron anaa na ang tanan nga mga materialis nga gikinahanglan. Signal na lang na ang kulang aron tukuron ang ikatulo nga templo. So matukod ang ikatulo ka templo sa ato pa ang atong gisgutan dinhi nga atong gitun-an dinhi nga mahitungod sa Antikristo nga mosulod sa templo unya mo deklarar siyang kaugalingon nga mahimong Dios ug niya pagyud siyang nidiman pagyud siya
nga siya simbahon. So mao ni ang moabot nga kabahin sa dako nga kasakitan nga atong atubangon ugma damlag. So ubisan unsa pa mahitabo mga igsoon, hinumdumi nga mahitabo gina siya nga naay templo. So ang unang nahitabo, si Satanas gitambog gikan sa langit nga ni sa yuta, o nga ikaduha ang Antikristo ipadayag ug modimanda siya o mongayo siya o musugo siya nga siya simbahon. Ug ang ikatulo nini mao na ni ang Israel mukagiw ngadto sa kamingawan. So ato makita diri sa pinadayag 12:13-14 nagingon dinhi, ug sa pagtan-aw sa dragon nga diha siya itambog sa kalibutan, iyang gigukod ang babae nga nanganak og batang lalaki. Apan gihatag ngadto sa babae ang duha ka mga pako sa dakong agila aron siya makalupad gikan sa bitin ngadto sa kamingawan sa dapit diin siya atimanon sulod sa usa ka panahon ug sa katunga sa usa ka panahon. So ato ning gibasa pagbalik mga igsoon nga mao ni ang hinungdan nganong mukagiw ang mga Israelitas tungod nining pagabuhaton sa Antikristo. Grabe ang pagpanglutos, ang pagpamatay, apan giprotektaan sila sa Dios. Mao ni ang kaning babae nga nagrepresentar sa Israel o kining mao ni ang ilahang pagkagiw nila nga sila gipanalipdan gayud sa Ginoo. So kun sa atong nabasa mitakdo kini sa pulong ni Hesus sa Mateo 24:15-20 mahitungod sa mga tawo nga mananagan ug manago sa dihang magpadayag na ang ug makalilisang ang pagpasipala, no? Kining magpasipala mao na ni Antichrist. Mao na ni ang muhatag og kasakitan sa mga tao. So mukagiw ang Israel, muadto ni sila ngadto sa silangang bahin sa Jordan, no? Mao to atong giingon katong Petra nga lugar nga ilang adtuan. Diin adto sila nang ngita og mas safe sila dito sa ilang pagtago samtang ang Antikristo naghatag og kamatay o kasakit dito sa ilahang lugar. So atong tan-awon dinhi ang ikaupat mga igsuon, ang ikaupat ni mao ni ang 1444 ka mga Hudiyo nga pagasilyuhan. So dunay mga Hudiyo di ay mga igsuon nga ma-save sila, maluwas sila. Daghan mga napangutana nini apan tan-awon nato ang scripture unsay gingon sa Pinadayag City 1:3. Ningon dinhi, human nini ako nakita ang upat ka anghel nga nagtindog diha sa upat ka suok sa kalibutan, nagpugong sa upat ka hangin sa kalibutan aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisang unsa nga kahoy. Bersikulo 2 nag-ingon dinha, unya ako nakita ang anghel nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala og silyo sa buhi nga Dios. Og sa kusog nga tingog iyang gisinggitan ng upat ka anghel, katong upat ka anghel nga naggunit sa hangin. Gitugyanan sa paghimo og kadaot sa yuta ug sa dagat. So sa ato pa katong upat ka anghel mga igsuon, mao to siya ang gitugyanan sa Dios nga mohimo og kadaot diri sa yuta ug sa dagat. Ug nagingon ang usa ka anghel, ayaw ninyo ipasipad-i ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios mapatikan na namo diha sa ilahang agtang. So dinhi ni nagikan ang katong 1444 ka mga Hudiyo nga pagasilyuhan. Unya lahi sa tong pagasilyuhan sa Antichrist. Kaya atong pagasilyuhan sa Antichrist mao to siya ang 666. Apan kini ang silyo nga gihatag sa Ginoo sa mga Hudiyo kaning 1444 nga giluwas. Mao ni ang silyo sa ngalan sa Amahan. So mao ni sila ang mubatok ngadto sa mga gisilyuhan sa Antichrist, no? So atong tanawon dagan sa Pinadayag anaa unom kasilyo. So diyang hapit na ibubo ang kaligutgot sa Dios, wala kini mapadayon tungod kay aduna pay pagabuhaton. Mao ni ang ingingon sa anghel, ayaw niyo pasipad ang yuta og dagat ug kakayuan hangtod nga mga ulipon sa atong Dios mapatikan na namo diha sa ilahang agtang. So ang giingon sa Antichrist agtang ug kamot. Pero atong tan-awon mga igsuon kung unsa gid ang tinuod. Kaning gisilyuhan mao ni akong giingon nga mao ni ang mga Israelitas. Adunay giingon dinhi sa Pinadayag City 4 og nadungog nako ang gidaghanon sa gipatikan matud panihuan
sa Pinadayag City 4, ningon siya, nadungog nako ang gidaghanon sa gipatikan, 1,444 ang gipatikan gikan sa matagbanay sa mga anak sa Israel. So sa ato pa kaning 1,444 dili ni mga hintil. Kay gikan man sa banay sa Israel. Unya ang kaning banay sa Israel giingon din mga igsuon nga adunay 12 ka tribo. Sa ato pa ang 12 ka tribo bahin-bahinon ang 144,000 ka mga pinatikan nga Hudiyo. Sa ato pa ang matag tribo adunay 12,000 ka mga pinatikan sa Dios. So mao lang moabot sila og 144,000 nga Jew nga gipatikan sa Dios. So Pinadayag City 5:8 ingon dinhi nga napulo og 2,000 ang gipatikan sa banay ni Huda. Mao ni una. Napulo og 2 sa banay ni Ruben. Napulo og 2,000 sa banay ni Gad. Napulo og 2,000 sa banay ni Aser. Napulo og 2,000 sa banay ni Naphtali. Napulo og 2,000 sa banay ni Manase. Napulo og 2,000 sa banay ni Simeon. Napulo og 2,000 sa banay ni Levi. Napulo og 2,000 sa banay ni Isakar. Napulo og 2,000 sa banay ni Sibulon. Napulo og 2,000 sa banay ni Jose. Napulo og 2,000 sa banay ni Benjamin ang gipatikan. So mao ni giingon din mga igsoon nga ang kuani ang kaning gipatikan sa agtang mao ni ang banay sa Israel, mga Hudiyo, no? Pangutana, kini sila mga ebanghelista ba ni sila? Ang kaning 144,000 nga gisilyuhan. Mga evangelist ba ni sila? Apan walay gisulti sa pulong, dili kini sila mga ebanghelista. Wala tay makita niini. Kay matud pa sa Pinadayag 14:1-4 niingon dinhi, unya ako mitan-aw sa akong nakita og diha sa bukid sa Sayon. Nagtindog ang nating karnero uban kaniya ang 144,000 katao nga nagbaton sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. O sa nakita ninyo? Mao ni ang gisilyo nga nasulat diha sa ilang agtang. O nadungog nako ang usa ka tingog gikan sa langit sama sa dahunog sa daghang nga tubig ug sama sa dahunog sa kusog nga dalugdog. Ang tingog akong nadungog sama sa tingog sa tig-alpa nga nagtugtog sa ilahang mga alpa. Og sila nag-awit sa usa ka bag-ong awit diha sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa upat ka buhing binuhat ug atubangan sa mga kadagkuan. Walay laing nakakat-on sa maong awit gawa sa 144,000 nga gilukat gikan sa kalibutan. Mao kini sila, mao kini sila ang wala mahugaw tungod sa mga babayi kay putli man sila. Mao kini sila ang mga nagsunod sa nating karnero bisan asa siya moadto. Kini sila gilukat gikan sa katawhan ingon nga unang mga bunga alang sa Dios ug alang sa nating karnero. So mao ni ang gitawag og unang bunga nga gilukat sa Dios ngadto sa katawhan nga mao ni sila ang una nga mga Israelitas nga mibalik ngadto sa Dios, nga mituo pagbalik sa Dios. So pag-ingon ni human ni nagpasabot kini nga human sa ikaunom nga silyo sa Pinadayag 6 nagtumong kini sa unom ka silyo nga gibukbok. So nakita usab di diyan ni Juan ang dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa makaihat. So lahi ni mga igsuon dili ta makaingon nga kaning 144,000 nga mga tao mao ni ang girapture, dili ni sila girapture. Tungod kay una ni silang gipili sa Dios. Mao ni sila ang gilain, mao ni ang pinili sa Dios. Ang ikaunom nga silyo atong mabasa nga dihay kusog nga linog ang adlaw mo itom ug ang bulan daw dugo ug ang bituon ang tagak. Mao ni atong hinumduman ang dagan sa atong pagtuon gikan sa mga gisgutan ni Ginoong Hesus sa Olivet Discourse o katong pagsangyaw niya dito sa bungtod. Nagisgot siya og kaguliyang sa kawanangan diha sa Mateo 24. Gaingon din na diha inikatapos sa kalisdanan. So klaro kayo. Diha inikatapos sa kalisdanan. Unsa man ning kalisdanan nga atong istoryahan? Mao ni ang 7 years sa tribulation. Mao na ni siya na anak sa tumoy, niya nakahapit na ni matapos. Kaysa pag-ingon diha inikatapos sa kalisdanan niadtong mga adlaw, ang adlaw mungit-ngit og ang bulan
dili na muhatag og kahayag. Ang mga bituon, mga tagak gikan sa langit ug matayog ang mga gahom sa kalangitan. Unya magpakita diya sa langit ang ilhanan sa anak sa tao. Ug unya ang tanang kabanayan sa yuta magminatay. Ug ilang makita ang anak sa tao nga moabot sinapwang sa mga panganod. Sa langit uban sa gahom ug dakong himaya. Ug ipadala niya ang iyang mga anghel uban sa kusog tingog sa trumpeta ug ilang tigumon. Tanawan ninyo aning bahina. Ug ilang tigumon ang iyang mga pinili gikan sa upat ka suok asa sa kalibutan gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa pikas. So unsa may tan-aw ninyo ani? Di ba ni refer ni siya sa pag-rapture? No? Pero doon ay ubang mga Kristohanon sad nga lahi sad ang ilang view ani, no? Anyway, ako lang ibalik kaning view sa rapture mga igsuon dili ni essential sa atong kaluwasan. Busa dili giniangay nato nga mao hinungdan unya nga atong barugan tungod makig-away na lang ta sa atong igsuon kay ang imo eksakto ang ako eksakto. Dili na importante. I mean, importante siya pero dili gid siya makaapekto sa imuhang kaluwasan. Ug unsa imong gibarugan, barugi na dinha. Ug atong tan-awon dinhi sa Pinadayag City 11, nag-ingon dinhi. Mao ni ang sa dili pa ta mo padayon maningingon dinhi. Mao ni ang magkasunod nga adlaw nga mungit-ngit ang bulan ug dili na mohatag og kahayag mga bituon. Mga tagak si Jesus mga manaog sa panganod dayon tigumo ni ang pinili. So sama usab kini sa hanay ni Juan. So wala gini sila magkasumpaki sa Mateo ug si Juan. Matud pa ni Jesus sa Mateo, matud pa ni Juan sa Pinadayag. Mingon nga Pinadayag City 9 nakita niya ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. So daghan jud kaayo. Nya si Pinadayag City 9 BGs nagingon human niini ako makita ang usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap. Gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan sa katawhan ug pinulungan. Nagtindog sa atubangan sa trono ug atubangan sa nating karnero. Nagsulob og puti nga bisti nga tag-as ug nagkupot og mga palwa sa palmira. Kinsa man ang mga tawhana mga igsuon. Mao ni siya ang mga tawo nga nilahutay sa kasakitan. Og minaninggit sa kusog nga tingog nag-ingon ang kaluwasan iya sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug iya sa nating karnero. Sa ato pa wala gyud magkasumpaki ang Pinadayag ug ang Mateo 24. So atong basahon ang Pinadayag City 11 nag-ingon dinhi. Ug ang tanang mga anghel nagtindog nga nagalirong sa trono ug sa kadagkuan ug sa upat ka mga buhing binuhat ug naghapa sila atubangan sa trono ug bisimba sa Dios. Ug nag-ingon, Amen. Ang pagdaig ug ang himaya ug ang kaalam ug ang pagpasalamat ug ang kadungganan ug ang gahom ug ang kusog ngadto sa among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mupo sa ta. Di ta paday trisi. Unsa man ni gihimo ani nila mga igsuon? Dili ba nagdaig sila, nagsimba sila sa ato panaan ni dinhi dapit na gyud sa katapusan nga mahitabo ang 7 ka tuig sa kasakitan. Diin sila nagmadaugon, nagsimba sila sa Dios uban sa nating karnero. Sa 13 nagingon unya gisultian ako sa usa ka kadagkuan nga nagingon, kinsa man kini sila nga nagsulob nga bisting puti nga tag-as ug diin man sila gikan. Ningon si Juan, ako mingon kaniya, akong Ginoo nasayod ikaw. Umingon siya, o siya mingon kanako, mao kini sila ang mga nakalabang sa dakong kasakitan. Ang gitumong nini mga igsuon, kining daghan kayong mga tao nga dili maihap, nga nagsulob og bisti nga puti. Mao ni sila, kini sila mga nakalabang sa dakong kasakitan. Ang ilang mga tagas nga mga bisti, gilabahan nila. Gipasabot dinhi nga nagkadugo ni, tungod sa gubat, tungod sa kalisdanan, tungod sa kasakit, sa pagpatay. Gilabahan kini o gipaputi diha sa dugo sa nating karnero. Kinsa man ning nating karnero? Si Ginoong Hesukristo. Tungod nini anaa sila sa tubangan sa trono sa Dios ug nag-alagad kaniya adlaw ug sa gabii sulod sa iyang templo ug ang naglingkod sa trono
magbuklad sa iyahang tulda ibabaw kanila. O sila dili na gutumon ug dili na usab uhawon. Dili na sila mainitan sa adlaw o bisan unsang nga kainit kay ang nating karnero nga naa sa taliwala sa trono mo ay magbantay kanila ug magtultol kanila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa kinabuhi ug pahiran sa Dios ang tanan luha sa ilahang mga mata. Mao ni ang mahitabo mga igsuon sa mga tao nga nagpadayon. Dili lang ni sila ang mga Israelitas. Kining giingon nga dili maihap nga panon sa mga tao, tanang nasod, tanang pinulungan, tanang kabalayan. So sa ato pa sagol na ni, hintil na ni siya og mga Hudiyo. Mao ni siya atong makita nga nagtapok sila, nagsulob sila og puti nga bisti ug nagsimba sa buhi nga Dios. So wala gyud gisulti nga katong 144,000 mga ebanghelista to. Siguro ni share sila sa pulong sa Ginoo apan wala may gibutang nga revival na hitabo, no? Ingon sa wala sila musangyaw ebanghelyo apan wala indikasyon nga adunay revival gyud sa katapusan nga mga adlaw. Labi na gyud gikan sa 144,000 nga masaksi nga mga Hudiyo. So ang nahitabo dinhi mga igsoon na nakasukwahi ani kasagaran sa mga tao nga bisan pa man ni agi na sila atong mga pag-antos, ni agi na sila sa mga paglutos, ni agi na sila sa mga kasakitan. Apan atong basahon ang ikaduha nga mga taga Tesalonica kapitulo 2, 10 ug 12. Tan-awa mga igsoon. Ug ang uban sa tanang limbong sa pagkadili matarong nila nga nagkalaglag tungod kay sila nagdumili sa paghigugma sa kamatuoran aron unta mga luwas sila. Dinin dapita gitagaan na sila og kay gayunan sa Dios nga sila mubalik ngadto sa Dios aron moapil silang maluwas. Tungod niini ang Dios nagpadala kanila og gahom sa pagkamalimbungon aron sila motuo sa bakak aron hukman sa silot sa tanan nga wala motuo sa kamatuoran hinuon na himuot sa pagkadili matarong. Kaning hitabua kaning gipadayag ni mga igsoon sa ikaduhang Tesalonika, mao ni ang mga tao nga bisan pa man nakaagi na sila kalisdanan, nag-agi na sila og kastigo sa Dios apan sila nagpabilin gyapon nga nahimuot sa pagkadili matarong. Ilang gikinabuhi. Unya kining mga tawhana mao ni sila ang mga dili magtotoo. Nga ni sukad wala gyud sila motuo sa Dios, no? Matod pa sa pinadayag 9:20-21 nagingon ang nahibilin nga mga tao nga wala mga matay pinaagi sa maong mga katalagman, wala maghinulsol sa mga nabuhat sa ilang mga kamot, ug wala usab nila biyai ang pagsimba og mga demonyo ug mga larawan nga bulawan og plata ug bronse ug bato ug kahoy nga dili makakita ug makadungog ug makalakaw. Unsa man ni? Mao niya mga tao nga nagpadayon og simba. Niya ng bulawan, niya ng bronze, niya ng bato, niya ng kahoy, nga dili makakita og dili makadungog og dili makalakaw. Tataw og klaro kay mga igsoon sa basahon sa Biblia nga ang Dios amoy mupas-an kanato. Ang Dios maoy musapnay kanato. Dili kita ang musapnay. So ato makita din nga kini naani sa pulong sa Dios. Nga gingon niya nga sila nagpadayon sa pagsimba sa mga larawan, bulawan, plata, bronse, wato, kahoy. Dili ni akong pulong. Wala usab nila hinulsuli ang ilang mga pagpamatay og tao o ang ilang pagkasalamangka o ang ilang makihilawas nun o ang ilang mga pagpangawat. So naana tanan. Mangita ka og salaod nga gihimo ani mga tawhana. Naana nila tanan. Naay pulis ani makakita ditso dakop ni kay mga sad-an man ni. No? Mga salaod. Ang 144,000 nga Israelita sa pinadayag nga gisilyuhan mga pinili ni sa Dios aron maluwas human sa 7 ka tuig nga gitakda aron matuman ang 70 ka semana nga propesiya ni Daniel sa nasod sa Israel sa dihang miila sila sa ni Ginoong Hesus nga Mesiyas. Naibalo mo mga igsuon nga hantod karon ang Israel ug mga Hudiyo. Nagpaabot pa na sila sa Mesiyas.
Kini mao ni ang umaabot. So sa ato pa og atong tan-awon sa karong panahon na kining mga tawhana nangighuwat pa kung kano sa mobalik ang Mesiyas. Wala silang mutuo ni Kristo. Moabot ang adlaw nga inikanaog ni Kristo moingon ni mga Hudiyo mao ni among gilansang siya day ang Mesiyas. So kung atong makita kining 144,000 nga Israelitas excuse me. Mao ni ang gipili sa Ginoo aron matuman ang panagna o ang propesiya ni Daniel nga 7 ka tuig nga kasakitan. So sila ang gipaabot kining 144,000 nga mga Hudiyo tungod kay ang kining maong kasakitan gipunting ni ngadto sa mga Hudiyo nga wala gyud motuo sa Dios gikan pa sa sinugdanan. Bisan nakita na nila ang kamatuoran. Apan kung atong tan-awon pila ra man ning 144,000 nga mga Hudiyo nga maoy ni balik ug ni ila ni Kristo. Ug kini gisilyuhan ni sila mga igsuon tungod kay aron maprotektahan sila sa umabot nga kasuko sa Dios. So sa ato pa sa pagsilyo ani 144 wala pa moabot ang gitawag nato og ang adlaw sa Ginoo. God's wrath, the day of the Lord. Sumaw na siya ang adlaw nga grabe na gyud kaayo ang kasakitan unya wala gay mahabilin. Okay? So ang una si Satanas gitambog gikan sa langit nga ni sa yuta. Ang Antikristo gipadayag ug midemand siya nga sisimbahon. Ang Israel mukagi yung atos kamingawan ug adunay 144,000 nga Hudiyo nga gisilyuhan. So adunay moabot. Ang ikalima ba? Arita sa ikalima mga igsuon, gingon dinhi. Duha ka saksi nga managna sulod sa 1,260 ka adlaw. Balik na sa ni, familiar ninyo ang figure, di ba? Kung nagtimaan mo. Pinadayag 11:3 nagingon ug ang akong duha ka saksi nga nagsulob ug mabisti nga sako hatagan ako og kagahom sa pagpropesiya sulod sa 1,260 ka adlaw o 1,260 days. Tukma kayo ni. Ngano man, ang giingon nga mo propesiya og 1,260 ka adlaw, pila man na siya? Equivalent siya sa 3.5 years. So sa ato pa, nagpropesiya sila sulod nining mga higayuna gikan sa tunga-tunga sa 7 ka tuig nga 300 and a half o 3 years and a half sa 7 ka tuig dinhi sila nagsugod og propesiya kaning gitawag og saksi nga managna nga gikan sa Dios, no? Sa ato pa sa pagsugod nila og propesiya sa tunga-tunga sa 7 ka tuig nga gitakda sa dakong kasakitan, sila nagsugod og propesiya sulod sa 1,260 ka adlaw o 3.5 years. So, tanaw na to unsay gisulti mahitungod ining maong mga saksi. Sa Pinadayag 11:4-5 nagingon, kini mao ang duha ka kahoyng olibo ug ang duha ka lamparahan nga nagbarog at tubangan sa Ginoo. At tubangan sa Ginoo sa kalibutan ug kun may buot mudagmal kanila adunay kalayo mogala sa ilang baba ug muhurot sa ilang mga kaaway. Kun may buot mudagmal kanila sa ingon nining paagiha, sila patyon. So kinsa magyud ni kaning gipadayag dinhi kaning gisulti nga duha ka saksi nga gipadala sa Dios. Ato sang tan-awon kun unsa gyud ang naa nila. Sa Pinadayag 11:6 nagingon sila may kagahom sa pagtak-op sa langit aron walay ulan nga moabot. Sulod sa mga adlaw sa ilang pagpropesiya ug sila may mga kagahom ibabaw sa katubigan aron sa paghimo niini nga dugo. So mga familiar kayo ang mga panghitabo. Ang tubig gimon dugo, pagtak-op sa ulan o sa paghampak sa yuta pinagi sa tanang katalagman bisan makapila sumala sa buot nila. So gitagaan ni sila gahom sa Dios aron maghimo niini tanan. Kining duha ka saksi yatagan og gahom sa Dios. So kinsa man ni sila mga igsoon atong tan-awon ang indikasyon niini. Ang indikasyon niini makita nato nga sila si Moises ug si Elijah. No? Si Moises ug si Elijah, niya ang rason ini nga nung may posibilidad nga sila, una,
Atong tanawon unsa ang gihimo ni Moises sa unang panahon. Sama ni Moises gibubuan ang kalibutan og katalagman. Di ba? Sa panahon ni Farao, daghang kay katalagman ang gibubo nini sa panahon ni Moises. Sama usab sa panahon ni Elijah, adunay gahom nga dili muulan. Ug nahinumdum mo sa pag-ingon ni Elijah nga dili muulan og 3 ka tuig way ulan. So gitagaan sila kagahom nga sama nini. Unya matod pa sa Malakias 4:5 ang ikaduha, nagingon dinhi nga si Elijah ipadala sa dili pa ang adlaw sa Ginoo. Si Elijah dugay na kay na siya mga igsuon. Pero atong tanawon sa Malakias 4:5 sa gingon. Naingon siya, "Tan-awa, akong ipadala kaninyo si Elias nga propeta sa dili pa moabot ang dako ug makalilisa nga unsa? Adlaw sa Dios." Mao ni ang katapusan sa kasakitan sa 7 ka tuig nga umaabot. Kisay ay ipadala si Elias o si Elijah, no? So ikatulo, atong tanahon sa bayan ni Moises ug ni Elijah. Si Moises ug si Elijah diha sa transfiguration. Nakaibalo mo atong transfiguration? Katong anaa si Ginoong Hesus nga nakita usab si Elijah ug si Moses. Nga niingon si Peter o si Pedro nga buhatan ka na mo 3 ka balay-balay. Nawa og kalit ang si Elijah ug si Moses. Kay dili gusto ang Dios nga malabwan siya sa mga tao bisan pa sa mga propeta. So ang ikaupat nini, ang duha ni mga igsuon nganong makaingon ta nga may posibilidad nga sila. Naingon dinhi, silang duha nagamit og supernatural nga pamaagi sa pagdasig sa katawhan aron maghinulsol. So lahi-lahi silang mga paagi, dili ordinaryo ang ilang mga pamaagi aron dala sa mga katawhan ngadto sa paghinulsol. O ang ikalima nini si Elijah gidala sa langit nga buhi, di ba? Wala ni siya mamatay. Mao ni siya propeta nga wala magagi kamatayon. Unya ang reference ani di kaduhang hari 2:11. Og si Moises usab gilubong sa Dios. Hibalo ba mo na nga ang Dios ang naglubong ni Moises? Si Moises gilubong sa Dios, dili gyud mapalgan ang iyang patayng lawas. Mga kahibulungan. Reference na Deuteronomy 34:5-6. Dili na nato na atuon kay taas na kaayo, no? Nya napagi ikaunom, ang gidugayon sa hulaw nga gidala sa duha ka saksi. Tan-awa ninyo, unsay figure. Ang gidugayon sa hulaw nga gidala sa duha ka saksi, 3.5 years. Sintokma. Reference na pinadayag 11:3. Sama usab sa gidala ni Elijah sa Santiago 5:7. So mao ni nga makita nato nga adunay posibilidad nga kaning duha ka saksi, mao ni sila si Moises o si Elijah, no? Mao kini ang mahitabo dinhi adunay mga 5 ka kalihukan mahitabo sa tunga-tunga sa 7 ka tuig nga ato ang gitun-an. Ang una si Satanas gitambog gikan sa langit nga ni sayuta ug ang Antikristo magpadayag og midiman nga simbahon. Ang Israel mukagim ngadto sa kamingawan, adunay 144,000 nga diyo nga pagkasilyuhan. Ug ang ikalima nini mao ni ang duha ka saksi si Elijah ug si Moises. So pangutana, ngano mahinungdanon ba kini? Mahinungdanon ba kini mga panghitabo? Mahinungdanon mga igsuon tungod kay diha sa tunga-tunga sa 7 ka tuig nga gitakda ang kaligutgot sa Dios nga mao ang adlaw sa Ginoo moabot yun. Dili kapugngan moabot gayud. Pinadayag 8:1. Sa dayang giablihan sa nating karnero ang ikapitong silyo. Nanata sa ikapitong silyo. Dihay kahilom sa langit sulod sa tunga sa takna o tunga sa oras o 30 minutes. Ang langit nahilom sulod sa 30 minutos. Siguro literal gini siya nga nihilom ang langit, no? Wala may timaan diha nga sa pinadayag nga atong i-interpret ang oras. Kay giingon man din nga sulod sa tunga sa takna. So 30 minutos. So unsa may katuyuan? Ang katuyuan sa kahilom aron sa pag-andam sa mahitabo, sa pagpausbaw, sa pagdahom sa makililisa nga paghukom. So ni pause 30 minutes una pa mahitabo ang dakong katalagman ang kayugot sa Dios.
Pinadayag 8:2 nagingon unya, ako nakita ang 7 ka anghel nga nagtindog sa tubangan sa Dios ug sila giatagan og 7 ka trumpeta. Ug usa pa ka anghel laing anghel mitungha ug mitindog dapit sa halaran ug nagbitbit ug bulawan nga asudlanan og insinso ug giatagan sila og daghang insinso aron iuban sa mga pagampo sa mga balaan ibabaw sa bulawan nga halaran at tubangan sa trono. Ug ang aso sa insinso misulbong uban sa mga pagampo sa mga balaan gikan sa kamot sa mga anghel nga diha atubangan sa Dios. Versikulo 5 nagingon unya gikuha sa anghel ang sudalang insinso o gipuno kini og kalayo gikan sa halaran o kini iyang gilabay ngadto sa kalibutan og dihay pagdalugdog mga kusog og dahonog mga pangidlat ug linog unya ang 7 ka anghel nga may 7 ka trumpeta nangandam sa pagpatingog niini. Mao na ni ang katapusang adlaw. Ato ning sabton mga igsoon nga pagsugod sa kaligutgot sa adlaw sa Ginoo nagsugod sa pagtingog sa trumpeta. Inigtingog sa trumpeta, mao na ni siya ang adlaw sa Ginoo. Kung makita ninyo din sa ato ang chart mga igsoon, mao na ni ang ika-7 ka silyo. Anaa na ni siya dinha sa hapit na matapos ang 7 ka tuig. Naa na gyud diha ang ika-7 ka silyo kay mao na ni ang katapusang yugto sa sugilanon sa tibuok katawhan sa kalibutan. Nga di ni buo na sa Dios ang iyang kasuko. Ang pangutana, nganong nga kinahanglan ibubo sa Dios ang iyang kasuko? Di ba, mangutana ta? Ngano man. So tubago ni nato sa bersikulo gyapon sa Biblia. Ningon din si Panaya. O si Panaya 1:17 nga 18, no? Kapitulo 1:17 unsa may gingon diha atong basahon mga igsoon. Aron nato masabtan ngano man. So ningon ni akong dadon ang kasakitan diha sa mga tawo aron silang maglakaw sama sa mga buta tungod kay sila nakasala batok sa Ginoo. Ang ilang dugo iyabo sama sa abog ug ang ilang mga unod sama sa kinalibang. Ang ilang plata ug ang ilang mga bulawan dili makaluwas kanila. Balik ta gisgutan na nato ni. Muni lang giampuan pero pag abot dinhi dili makaluwas kanila. Sa adlaw sa kaligutgot sa Ginoo, sa kalayo sa iyang pangabubo, ang tibuok kalibutan maut-ot ug sa kalit tapuso niya sa makalilisang gayud silang tanan nga nagpuyo sa yuta. Naa pay mahabilin? Wala na. Tungod kay katong nakita ni Juan nga daghan kayong pundok sa katawhan sa laing nasod, laing kabanay, gikan sa 4 ka kanto sa kalibutan, gikan sa 10 ka tumoy sa langit. Mao na to mga igsoon ang gikuha sa Dios. Aron dili sila maapil niini nga makalilisang ang tanan nagpuyo sa yuta tapuson. So sa ato pa na ay mabilin. Apil siguro ta ana. No? Siguroon gina to ha. Walang iwanan. So moabot ang adlaw nga ibubo sa Dios ang iyang kasuko ug kahaon niya ang tanang makasasala sa kalibutan, kuhaon, hawanan, kay tungod ang nahabilin sa kalibutan mo to ang mga dili magtotoo. So walay mahabilin. Mao ni ato kay bulungan gyud kay dunay mga tawo nga mosalikway sa Dios. Ato bang kaila, atong mga kaigsuonan, sa pamilya, mga parinti. Daghang mga tawo nga gustong magpuyo nga walay Dios. Dili ba? Dili sila gusto nga adunay Dios silang kinabuhi. Pero ang nakanindot ug nakamaayo lang sa atong Ginoo mga igsoon kay nagahatag sa kanato og kagawasan sa pagpili. Gitagaan tag kagawasan. Ya dunay mga tao di man nato kalikayan labi na kita mga Kristohano nang gimoduol. Nga mungutana brad sis. Ngano man nga mahigugmaon nga Dios mutambog man sa iyang katawhan ngadto sa impierno. Di ba? Mo ni ato timan-an mga pangutana. Kay dili ta katubag dinhi sa atong kaugalingon lang. Gingon dinhi nga ang tubag nagingon dinhi nga ang Dios wala magpadala sa iyang katawhan sa impierno apan mitugot siya sa tao sa pagpili. So kinsa may nagpili mo atong impierno? Ang tao. Dili ang Dios. Kay ang Dios dili makaako sa iyang mga anak kay tambog niya ngadto sa kalayo sa impierno. Tungod kay ang iyang desire
Sa iyang kasing-kasing nga kitang tanan madala ngadto sa kaluwasan, makauban niya ngadto sa eternidad. Mao nay naas kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Mao nang gitagaan kita kahigayunan sa pagpili sa atong gustong kinabuhi. Apan daghan gyapon ang mga tao nga gustong magkinabuhi nga walay Dios. Unsay gidangatan? Mga puo silang tanan. Ang uban tua dito nag-swimming ngadto sa kalayo sa impierno. Unsay gingon ni Pablo mahitungod dinhi mga tawhana nga gustong magkinabuhi nga walay Dios. Ato sa basahon ang taga Tesalonika, kaduhang taga Tesalonika Kapitulo 1:9, gingon dinhi. Mahiyagom mo niya sila sa silot nga walay katapusan, pagkalaglag og mahilayo gikan sa atubangan sa Ginoo o gikan sa himaya sa iyahang gahom. So mao ni dangatan mga igsoon sa mga tawo nga masupilon, sa mga tawo nga hangtod kutob ang Ginoo, silang nagdala ang Ginoo kanila, apan nagpabilin silang tig-a ang ilang kasing-kasing, gahi ang ilang balatian, nagpabilin sila sa pagtuo sa mga Dios-Dios, nagpabilin sila sa pagtuo sa mga ilahang gikinabuhi sa kalibutan. Ang Dios wala mamugos, mo ni atong timan-an. Dili gid mamugos ang Ginoo. Mahimo ra man gid iya ra matang binungat, poy di ra gid tapukon pusoon. Pero dili mamugos ang Ginoo. Gihatag niya ang kagawasan nato sa pagpili. 2 Pedro 3:9 nagingon, sa iyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Niya nang paglangay-langay nga giunahuna sa uban. Apan siya nagpailubon hinuon kaninyo dili buot nga adunay mahanaw kun dili nga ang tanan makakabuot unta sa paghinulsol. Mao ni ang katuyuan sa Dios kanato dinhi sa kalibutan nga kitang tanan madala ngadto sa paghinulsol. Ug mingon nga adugay naman na nagistorya sumala sa sugilanon ni Noah. Pila ka tuig ang gihimo ang arka? Trivia. Tagaan og branyo ballpen. Si Noah mga igsoon 120 ka tuig na. Nya sulod niya na samtang naghimo sa arka dito sa Mount Sinai, dito sa kinatumyan nga bungtod sa bukid. Nagsangyaw na siya, wala na siya matulog, wala na siya magsigig. Atang dito sa nag-ayo, nagtrabaho. Nagsangyaw usab siya, sulod niya ng mga adlaw, aron ang mga katawan, madalang at sa kaluwasan. Apan unsay nahitabo, kisa ra may nabilin. Iyang pamilya. Ingon niya na kagahi. Ang mga tao nalinga kaayo sa mga kalibutanon, na ay mga pangagpas nila nga ila lang kaugalingon, wala sila magtagad sa kadaghan sa pasidaan gikan sa Biblia. So atong tanawon din ni tulo ka butang nga atog yung masabtan. Una, ang Dios mapuanguron. Unsa ning mapuanguron? Gracious. Siya ang naghatag og grasya. Si Jesus naghatag og pahimangno og tambag sa iyang mga disipulo. Dili lang sila kundi kita usab. Diri kanato. Ang Dios nagpahimangno nga kita mabinantayon sa mga timailan sa iyang pagbalik. Ang ikaduha na kinanglan nga atong masabtan nga wala kanato ang tanang oras dinhi sa kalibutan. Dili ato tanan ang oras dinhi sa kalibutan tungod kay kita may kinutuban. Unya dili nato na itago mga igsoon. Kitang mga Kristohanon, naadaghan niya tanawa sa inyong mga palibot. Naay atong mga minahal sa kinabuhi diya, atong mga silingan, atong mga igsoon nga wala pa makaila sa Dios. Ayaw itugot nga sila mabanlo dito unya sa kalautan to sa kalayo si pinutungod kay wala ninyo ipadayag ang kamatuoran diin nga ang Dios si Kristo lamang makahatag sa kaluwasan. Unya dili ni mahimo mga igsoon og buhaton nato nga kita lang usa. Dili ta si Samson. Dili ta si Superman. Hinumdumi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios anaa kamo tanan mga kaigsuonan nga mo apil pagsangyaw alang sa kaluwasan sa uban nga mga katawhan nga naa nahapit sa bungaw sa kalautan. Kinahanglan mga igsuon, magtinabangay kita. Ilabi na kining maong buluhaton sa atong nakita nga haduol na gayud ang tukma nga panahon o katapusan sa kalibutan. Dili lang sa atong kinabuhi. Katapusan sa kalibutan. Hinumdumi, moingon ta dugay pa kayo ng rapture. Dugay pa kayo ng 7 ka tuig. Ug kanusa ana, wa man gyud nasayod. Awa na mi ana.
Oo, wa na bitaw ta. Pero ang pangutana, ug wa na ta, asa man ta? Adto ta sa swimming pool nga kayo, o adto ta dito ibutang sa Ginoo dito sa kabulahanan, dito sa kalangitan. Mo na dili ta makaingon niya na mga igsuon. Ingon ini ang atong buhaton gayud nga kinahanglan kita nga magtagana ta, kinahanglan andam kita. Sama niya itong usa ka sugilanon, nagingon. Usa ka babae. Usa na siya ka Kristohanon nga babae, mga igsuon. Niadto siya sa gamay lang, kay naman siya sa ang setting ani is dito sa gawas. Doon naman ay kada lugar-lugar nila. Naala sila mga mini grocery, no? O dinhi pa sa ato kanang kani sa ato dinhi kanabang kuana 18, no? Kay ba mo 18? Pluging ra kayo og akong isulti, no? So, ana 18 bron, ana na sila nay gagmay dito. So katong sa babae niadto siya. Niadto siya dito, nya namalit siya og mga pagkaon. Unya, katong bayhana o katong tindahan na dunay mga batan-on ba nga kanang nag-standby. Kana bitang way lingaw sa kinabuhi, no? Nag-atang ra sila dito, magbugal-bugal, pagkahibaw, nahibaw na sila. Nga katong bayhana usa to ka Kristohanon. So unsay ilang gibuhat? Ningon ang mga batan-on nga gipangutana siya sa batan-on nga nagdahom gyud kang balik sa Hesus. Yang pangutanaha bitaw. Wa gyud tawi unod ba. Wa sila kasabot. Ningon siya nga ang babae, tarong gyud kay siyang tubag. Siya nitubag siya nga tinuod na mubalik si Ginoong Hesus. Unya ni balik na sa pangutana ang standby, mutuo ka ba nga siya mubalik? Mubalik siya. Mo na balik pangutana sa mga batan-on. Ningon sad siya, mubalik ba si Jesus? Ingon siya, sigurado. Sigurado gen mubalik siya mitubag. Nya gingna din itong mga standby nga sigurado man ka kang mubalik si Ginoong Hesus. Kay sigurado man ka pagdali og pauli. Kay basin to anana didto sa inyo nagpadulong na ngadto. Haron ka makaandam. Unsa gingon sa babae? Ningon siya, dili na kinahanglan nga magdali ko. Dili na kinahanglan mangandam ko tungod kay ako andam ng daan. Ya? Kita, ako ibalik na to. Andam na bata. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa mensaheng imong gihatag nining kapunon. Salamat amahan nga imo gayong gipakita Ginoo lugad nga ikaw nagpakabana Ginoo sa imong mga katawhan nga bisan pa Ginoo lugad sa tagamtam nga kalisdanan ikaw Ginoo naghatag kanamo og pagtambag Ginoo ikaw naghatag Ginoo ga pahimangno aron kami dili may tumpawak sa bungaw sa kalautan. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe. Salamat usab Lord nga ikaw Ginoo nagapadayon sa pag-amuma sa imong katawhan nga ikaw naa ka namo sa among taliwala. Ug nagampo kami Ginoo nga ang among nakatunan ining mao mensahe among madala sa amo ang pagpamauli ug among mabutang sa among kasing-kasing ug amo kining pagapuy-an. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan kining pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.